Anaa sa 19 ka mga balay sa usa ka hilit nga barangay sa Zamboanga City ang naguba gumikan sa paghapak sa kusog nga hangin atol sa pagbunok sa ulan kagahapon. Ani ang dugang detalye. Dili mo ubos sa 19 ka mga balay sa Sitio Siginan, Barangay Bungyao, Zamboanga City ang nangaguba human gihapak sa kusog nga hangin diyang nasinati ang kusog sab nga ulan Lunes sa hapon. Sa maong ihap, usa niini ang totally damaged. Usa sa mga balay nga grabeng naapektuhan gumikan sa kusog nga hangin kagahapon mao ang balay ni Eric Ingrano. Sa karon, nagtinabangay ang iyang mga silingan dinhi sa pagtukod og usa ka payag isip temporarong kapuy-an niya. Nabbiento le sige remolye no alza todo kabasigel masin halo. Kamatikdan sab nga adunay punuan sa kahoy ang nalukat gayud. Matod sa Barangay Council sa Bungyao, sagad sa mga balay nga nangaguba gama sa light materials. Hinuon walay samdan atol sa insidente. Nag-apod-apod na sab matud pa ang CSWDO og food packs lakip mga gamit pang tulog sa mga banay nga naapektuhan. Actually, dali kami kanila food pack de CSWD. Yang kanya man sila yak pan si kwantol gasto siguro man sapin kalaral kwan para si kosayuda sila pwede dali. Sa karon gina-assess pa sa lokal nga kagamhanan ang kinatibuk-ang danyos sa insidente. Ginaplastar na sab nila ang ihatag nga tabang pinansyal ngadto sa anaa sa 19 ka mga magbanay nga apektado. Matud sa Pag-asa, ang daot nga panahon epekto gyapon sa hanging habagat nga nagdala og mga pag-ulan ug kusog nga hangin sa syudad. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.